I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Kung dili gani gihapon mawa, adto na lagi ka sa doktor. Ha? Basin, nagilaing problema. Salamat. Salamat, Dok Imog. Salamat kayo. Aray! Uy! Kisam to na ba to? Ano matnuban mo, ha? O sa problema ninyo? Dili naman na siya! Anong ni Ana naman na siya? Ay, mapagbuta kung nasa ko patambal. He! Huwag kay batasan, ha? Huwag kay batasan, imo gipasakitan ang buot ni Bala ang taeng! Usa yung pasakit na, ha? Ikaw sabi na ako siya. Nangilabot ba ko, kauman? Matuyang ka na. He! Nang. Ay labot ang tao nang, ha? Ay! Ay pag-apel-apel, ha? Ngano di mo ko mapilangan niya mang kasamo, ha? Ha? Unya siya, diri mo siya sa amo. Unya, imo mang gibato. Ay, dili ako di bato niya, ay! Nisultir ako, unsay simpatiyas mga tao. Dito na ko na siya ganina, niapel na siya namo. Giampuan na siya ang apel na balang baing. Nya! Kaya nagpawa, nga nibalin siya din, eh. Kuya, Matuod ay! ha? Kana! Kuya ko ninyo! Kita to. Kaya may libato na ko, ha? Kinsa kaya ko iki, ha? Samuka na noon lagi. Naabot kit sila sa barangay. Hala no? Unya, maapil pagid ka anak kay witness man ka. Kaming buboy. Ay. So, klaro na imok. Dili ko na ang hilang ng pakita ni Paing. Nagpadungog. Kaya naman ko nung madungog. Whatever. Akong pagtuan na, no? Kay ko ana, kanang imagination na ni Paing. Nagkinalang isang doktor ana. Bitaw no? Ang nakapait kay gisakyan ni ng sabil. Unya, giangin pag nila ang mga tao. Gisik ko kasabot sa mga tao. Nganong mutuo na sila ni Paing. Ninang sapil. Nga unta, naibaw naman sila sa taras anang inahanok anak. Naibaw sila sa ilang mga pinuhatan. Unya karon, hapit na nila ang pui. Saon magud nga dali magumutuo ang mga tawag milagro. Basta naay ana, dugukan gidayon. Wa magoy pasensya gud ang mga tao gud. Gusto ka ng diha-diha dayon. Dili gusto langay-langay. Lagi, uy, paita. Ay. Unya, nihinay na imong panambal. Okay ra nay. Wanay problema na ako. Kung dunay mo anhi, okay. Kung wa, okay ra sad. Pero, kung doon na untay mo ani, di na sadta nila hilabtan. Amo na diha. Respetuhay lang gud unta. Na may kutungod ang mga tao asa sila gusto magpatambal. Wala hilabtanay. Mao lagi unta Wala lagi. botanay. Naoonta na. Mo kiday dapat. Pero di man ginato diktahan ang hunahuna sa tao. Ay, karon ay hugitay ni ani nimo. Do naman. Doon na di ay. Ikaw. Ay. Ayaw ba? Ikaw ba? Wali kami anhi. Imagination na ka? Ha? Uy. Ano gihikap man nimo akong aping. Ako lang siguro kung tinuod ka. Nga dili ka imagination lang. Kag gilok sa mong kose. Sure ka? Gilok? Dili sakit? Gilok lagi. Naabot ko sa kong kasing-kasing. Saba niya. Ay, bandida. Ha? O sa may pasabot anak gilok ihapon? Di na. Sakit na. Sila si Biyaw Imok. Malipayon pa yung duha. Dako pa kay ni sis Biya. Ang animang Imok. Nagpapider sang Biya. Di gid kulong ano yung tahanan na. Gubon gid nga akong adlaw na. Paing, unsay problema? Ma, di ko ka-focus ma.
Na-distract ko. Tungod ba nila? Oh. Ma, ato ka paliho. Okay. Pita. Agi ko. Animal ka, imok. Imogid ko kipasuyag maayo. Sakto na imok, be. Dagan masabi kag tinaguang kabuang, uy. Daghan-daghan sa day. Hapit na gani papanos kay gitanugan raman. Ako gitaguan. Corny naman na, uy. Luoy. Joke ra, uy. Imok! Ah, Nang? Ah. Nang? Pwede ba, Imok? Ah. Gamayng respeto lang? Ha? Di man dyan mo ka maong mo respeto? hala. Nga na di nang. Giunsa day mo na mo. Ano siya day problema lang? Mangutana pagid mo? Nakakita gud mo nga nanambal si Paing karon. Hilom kaayo ang tanan kay nagampo ang akong anak nga gikunsaran sa iyang anghel. Balaan kaayo ang gibuhat sa akong anak. Unya inyo lang bulabogon sa inyong hagwa-hagwa diha. Hala. Hala, uy. Kalain ko di mo nang. Imo ipasabot nga na-disturbo na mo ang inyong sesyon. Ay mangutana pagyud ka ha? Muanhi ka ako kunwa pa? Tay pa murag sobra naman ang imuha nang. Naaman taon mi sa mua nang. Layo naman taon mi sa inyo ha. Unya kay nakita man mong Paing. Nadisturbo man ang iyang pagampo. Lo, Ngano nakakita man siya namo kung nagampo pa siya. Sa ato pa, nitanaw siya dinhi. Wa siya mag-focus sa iyang kunuhang pag-ampo. Unsay kunuhay? Imo bang ipasabot nga nag-inacting ragampo si Paeng, ha? Awa ko maingon ana ha. Ikay nagsulti Wa ana. man day kay batasan, Beya? Wa naman kay respeto na ako. Gisayon-sayon naman lang ko ni Bugtubag. Ikay nanguna nang. Ikay ni Song dinhi. Wa mi manghilabot ninyo. Imo gid mi gihilabtan niya mo iyong kag wa ko'y respeto. Ikaw ang may respeto ng Sabel. Oh. biyak, kalma lang. Strong na ka ikaw. Ang binuangon ma. Ha, sige lang. Sige lang, gabaan ka ra. Ha, inahan ko ni Paeng. Balaan si Paeng maong balaan sad ko kay iya kong inahan. Hala oy, kapuira gaba sa mga balaan. Oh, dili ka mo to, oh. Ha, tanawa lang niya. Tanawa lang niya. Oh, tanaw lang yan nako nang. Tanaw na to. Siya nga, uy, nga nang wa man ko pagkahitabo. Kay wa man ka dinhi. Mangwa ka sa pagkahitabo. kuya. Sama. Ikaw ha. Bitaw boy. Oh, Kining boy. unsa man? Si Bia ba? Puto lagi isuga lagi. Puwa kay naong oy sinang sabil ng tahon. Wa gito siya magdahom nga tubagon siyang Bia ug ingon niadto. Mura lagi warrior si Bia. Sweet lady man unta to kayo. Mi transform oy. Murag transformer. Chuyang biya. Ako gud kuyawan na nasad ko. Kuyawan kang matinuod ang gisulti ng Sabil nga gabaan si Biya. Di oy. Oh, unsa man day gikuyawan nimo? Kuyawan na lahin ang kumanguyab ni Bia. Nge. Dili gyud ko mahilo na, Paeng. Dili gyud ko makatuo nga giingon adto ko pagtubag-tubag ni Beyada. Sus! Nagtuo man kong perting buotana atong babayhana. Maldita pa man dayto nako. Ayaw na paghuna-huna niya ha. Pangita naglaing babay. Naidaghang musugot ni mo oy. Kalimti tong babayhana. Ingna ang imong anghel nga pagaba ito. Pagabai gyud to ha? Mama, katog na ma. Pahuway na kay gabi na kay. Ay dili lagi ko katog kung dili ka mo pasalig nako. Okay, ma. Sige. Ako ingnon. Lagi ba? Sige, matog na ko. Ikaw katog na sad. Sige, ma. Mm. Kadungog ka to, Guardian Angel? Di lagi ko Angel. Kagahi ba ni mo ko, Paeng? Ayaw na lagog deny. Padiskayos pa man gihapon ka, bisan bistado ka na. Bilibasad na ko ni mo, Paeng. Imo mang yung gipatuo ang imong kaugalingon nga balaan ka. Pag-aagod ni mo gnaong sa?
Super. Huh. Bisan unsa bay mo isulti, di na makapapa sa kamatuoran nga anghel ka. O nga imo kong gigiyahan aron ipadayon ang pagpanambal sa katawhan. Adto pa lang kag doktor sa utok pa eh. Basin matabang pa ka. Oh, anong watom kog doktor nga? Wa mo ko sakit sa utok. Akala mo lang wala. Pero meron. Meron. Wa lagi ko'y sakit. Wa ko'y sakit. Naa kay sakit. Wa lagi. Wa lagi. Wa.